pa mag-inablihay sa ilang Biblia. Ilang panaglalis usaray katuyuan, panaghigugmaay ug kalinaw sa tanan. Walay intriga ug walay away-away, kanunay nga nagsinabtanay. Inig pa mauli, unya magkapundok na kining ilang unique nga pamilya. Sadya gyud sila usahay magdebate pa mag-inablihay sa ilang Biblia. Ilang panaglalis usaray katuyuan, panaghigugmaay ug kalinaw sa tanan. Walay